Hello guys, no, good morning. No, pasensya na gid karon pa ko nagpakita sa inyo kay murag na puling ko no dito sa bukid. So this morning atong hisgutan ang another na sad nga mga rason or threat nganong adunay panagbulag or panag-away sulod sa panimalay. So unsa man nahuman nata sa vices no, nahuman nata sa katong victims of violence. Karon nga morning hisgutan nato ang irresponsable nga mga partners. One is ang atong mga bana is kadaghanan is irresponsable. Unsay buti pasabot sa irresponsable kana bang di ba ang bana unta ang the main provider in the family, but it is opposite. Unsay nahitabo ang asawa hinuon ang moy nagpataguyod or sa Tagalog ba no nagpadayon moy hinuon moy breadwinner sa pamilya. So tungod kay ang bana walay plano sa kinabuhi, siguro sige rag email, sige rag vices, sige kubog-kubog, sige og adto gambling ni ana ba. Grabe ang kanang bisyo na asa iya. So ang asawa hinuon mo'y nagaplano sa pamilya. So ikaduha is kana ganing aside sa wala siya plano sa iyang pamilya, even sa iyang kaugalingon nga kinabuhi, wa gi plano, gaagad pirmamiwa no. Then mas gipalabon pa hinuon ang barkada kumpara sa iyang kaugalingon nga pamilya. So guys, kung ikaw man ang bana nga sama niini, please pag-undang na intawon ana nga klase nga kanang kinaiya tungod kay dili maayo siya. Ugma damlag imo gyud masinati nga biyaan ka sa imong pamilya, biyaan ka sa imong asawa o sa imong anak, mag-inusara ka, luoy kaayo ka intawon.